Buntag ber, tay lami asang pamahaw ber. Mo ba sir? Bay lami asang pamahaw. Unsa po imong gipangkaon dito sir? Palaya. Bay lami kay akong palaya. Maayo ba na sir? Ang playa sir? Ay siyempre, rayo na. Kuan ba na reduce man sugar. Makatabang na siya ma-neutralize imong sugar ba. Mais. O mais, may bubuli na sir. Ay siyempre, mas less na siya og sugar ng mais. Kung ikaw kay diabetic man ka, morning me. Yung Ikaw kay diabetic man ka, dili maayo nang daghang kay rice di mo. Dapat mais gyud imong tirada. mo ba sir? Oh, kapug itlog. Healthy kay ng itlog para sa heart, para sa weight loss, no? Na ganin niyo ng doktor na kinahanglan ka minom mukaon kag itlog, at least duha ka itlog sa adlaw. No, kay para na makaayo na sa heart. Ilabi nang magkaedad-edad na ta. Mo ba sir ang itlog? Oo, Muna yung mga benepisyo. Muna siya yung mga benepisyo sa itlog, source protein, no? Na siya yung mga calories, no? Na siya yung mga health benefits, yung makaayo sa imong lawas, sa imong immune system, no? Detoxifier na antioxidant ng itlog. Mo nang gi-recommend sa mga doktor nga kinahanglan mukaon ka nag isag duha ka itlog sa iskadlaw. Nya kanang balot sir, maayo mo na kan. Balot itlog man gyapon na may gyapon na. Pero ba? Oo, pero mas may itong pritohon. Dancer nga maayo mo na o Gusto lang pagbalot nga prito. Wa pa po sir. Pero Nya dira kalainan na. Mas ganahan juga atong may pakakuya gi good morning ka. Idol. Oh, balik ka na to itong itlog. Oh, balot. Sulay na kagi-prito ng balot. wa pa sir. Mas may nang prito ng balot kay dili siya healthy ng balot ug imong kanon ra dikta. Nga naman sir nga, maayo man talaga kay ngayon ang uban, maayo ka ng balot kay na yung mga protina, unsa pa din na. Ay dili na healthy nga. dili naman jud siya na- healthy kay ngano. Anong dili man healthy ng balot sir nga itlog man gyapon sir. Dili siya healthy kay ngano. Ikaw ron isulod ka anang shell. Ha? Init kayo. Panington ka dili. Panington sir. O panington ka. Kanang piso diha og panington na. Di masagol sa sabaw ng iyang singot. Mao na sir. Oh, kunya kanang mangihi man po na, mangiti man po na piso. Oh, kanang ihi o kaniyang tae gasagol na ana. Masagol na sulod sa balot. Imo pambutang ng suka. Healthy din. Sugaw di din balot sir. Di din mag-ibig. Di na. Ligman ka na. Singot, Nan, iti, tae, gasagol ang suludan ng balot. Di mo rin isog suyo. sugaw di din. Hindi na gumakaw balot sir.